Diyan may ilang pagkatiro. Hatag niya ko maluoy ka pero bata pa ka dapat ka nakatubuan. Tumbo. It's ang kaldero. Ang Sure, kanako. balik kanon ka natin. Kahoy mapun ni. Soda. Kano? Ang kanding na. Char, gibidyo di kunin mo ko. Ibidyo ko ikaw. TikTokas sige karon ko. Lami aon. Ibidyo ka na ako. Kaabot pa ko. Apat. Naikuan baga. Hala hala hala. Dala ginos tubangan oh. Grabe gina dibik. Makita ran pos lawas. Ay atag ni ani Paon atag. gina imo kuan na sudan. Paon man ang asang ka. Luto na na oh. Ikaw mabayad na. Tanawa ulit. Ano bukan pa man. Ano dahil ito? Kabayaran para glitch na imong sudan ha. Awal. Nanti ko ang na. Mura magtigo gani ko tir. Paro ji. Bata. Hindi makuya tukan. Ya, aso. Gue ano sa padag ko. Oh, magkuhan tinuhog. Makuya pagkay. At ba ko may